So for today's video, ang atong buhaton is tudluan mo na kon saan paghimo og chicken nest gamit ang lukay sa lupi. Nani? Lukay. Mao ni ang coconut leaves or sa Bisaya pa gitawag ni siya na muog lukay. Mao ni atong gamiton. So ang una natong buhaton is mag-count og 1 to 5 kahibla ani nga dahon. Ang ika 6 to 7 nga hibla ani nga dahon mo ato ang i-over and under or atong ipang-ipit no. Over and under lang siya, then 8 to 9 and so on and so forth. Mo lang gyapon nga process ang buhaton, iipit lang siya sa katong 5 nga ato ang una nga giihap. Para sa ani nga part no, ato siyang hinahinayon og lock kay magkaluag mo gud siya og dili nato hinahinayon og lock, so ato siyang i-lock ginahinay. So mo ni itsura no sa paglock nato sa tumoy aning nga lukay. Ato siyang gituyo og lock og ginihinay para di siya muluwag well nagamulot ta og pilo. Siya og pang-ipitan na no, gamay na lay kulang. So karon para ani nga part ato siyang tungaon, bali ang mahimo resulta ani duha ka nest atong mahimo sa isa ka putulan nato sa lukay or sa coconut leaves. Ato rin siyang panipsan gamay no para inig forma na to og circle ani dili siya gahi inig lukot.
part, inigato na siyang iporma og circle. Magamit lang tag straw para to himuon siyang panghikot or himo na tong panglock. And then ato siyang ituyok-tuyok no, sama sa iyang pagpatuyok-tuyok sa imo. Charleng! Bitaw ato siya ipatuyok para maporma og circle. Ato din siyang bukusan no, gamit ang straw para muligon siya. Sama kaligon sa inyo ang relasyon. Char. Bitaw ato siyang bukusan og sakto. Sa last part ani atong pagama og chicken nest at wala siyang tagkusan no, gamit ang straw para dili mahagbong sama sa imong paghagbong sa iya pero wala ka gisalo. Bitaw oy, ato ang tagkusan na siya nga part para dili mahagbong ang mga itlog. Okay. So tadan! So muna ni ang porma sa chicken nest no. Duha mong nahimo sa isa ka palwahan sa coconut leaves. So ito na ni itaod. Girl!